pahilaw pa. Hello guys, ang among sudan is itlog nga nilakawan. O, diba? Si itlog nga Bisaya. May sudan. Gutom na mi, oh. May short na ito. Alam ako sa balay. Hello, baby. Hello, baby. Bago mata mo, baby. Ayaw, ate. Ayaw. Ayaw, ate. Ah. Gara man na siya. Hello. Bagong mata mong baby. Hello. Isa kayo magkuha tag shirt. Sit down. Anak pa man gud mo. Anak pa me pagbagong mata ang among baby. Pagbagong mata ang among baby. Tay kwasag sinina tay. Ay basa nangihi. Nasa dali na. Sit down. Ilista. Ilis ang among baby. Nasa iba. Sili na ba? Hanay dia ang plato. Kami sa itlog. Kamay na lang, maluto na gito. Hello. Ang tanaw ni Og TV, among baby. Ayan sila, Og TV. Ano na among balay. Mani among balay. Mani among kusina. Abuhan. Gilahi na mo among kabukay. Maitom na ito sana. Among abuhan. Kahoy-kahoy na ta kay watay ka-afford o gasol. Hunas. Guys, hunas. Hunas, diba? Hunas. Ito dagat. Hunas karon. Hunas. Na to itong itlog kung naluto na bango. Ay, panggutom ng mga kuan. Bakti natin. Ba't ito na? Gilapawan na ako kay ay. Sige ramig uwil. Sige gabi gi-uwil gihapon ng among sudan. Giluto sa uwil. Karon magkuan na lang sabta. Ingon pa mag Bisaya nga Bisaya nga sudan. Simple recipe. Itlog boiled eggs. Diba? Natuon mig baryo pero among kahoy pinalit. Saon man nga. Mantaan ka pangahoy kay layo ay na ang lampas to nasa talipok-pok. Isa ka kilometro bumaktas. Oy ate,
tubig kay ihumo sa itlog. Shoot out sa una sa mga huyay. Mingaw lagi ko nga mga huy sa bukid. Ang mga huy nga dala panguha og bayabas, kat-kat og mga prutas, mga hapit-hapit og mga gulayan nga naay nagbuk, nananom, ay nga mong atop kitain na. Buslot. Pataan na ikapalit sin. Oy, sa una barato lang sin. Karon mahal naman. Tag 300. 300 ka pinaang sin. No? Yun mi kapalit pag sin. Tulo ay, nanara po isa ka buok ang kuan. Isa ka sin ang buslo. Nagayay na sabna. Murag 8 years na. 5 years naman siguro. No? Lagi 5 years na. Ikan sa atop pagka-atop o paghimo ani nga balay 5 years na. Atop April 18, 5 years. Gayay na, di nabuslot na. Tulo na diha pag mag-ulan, magpasalamat kung mo init o dili mo ulan. Kaya kung mo ulan, mabasa na among kisame, malata na. Ano. Kisame ba yan yung among sala? Oh, kisame. Ang diri ra, ang dili kisame. Yan, sina man eh. Lahi man among lutuan. Lahi na among. Gamay na among kisame. Wala na siya. Pero among banggira na doon. Sa atubangan. Ano siya? Te, pagdalit te! Mag-shoot up. Ito na among itlog. Mga onsa pa. Bye!